Hey mga ka-Bling, welcome back to station ni Bling-Bling channel. What we have here is natin parcel. Ang i-open na parcel ha. Yeah, charan. Ay. So natay motherboard. Exceed ra gyapon. Kana naman ta kanang proven and tested na magud ni siya good nga nakapalit na kog mga katulo kay gayon ani niya. So far walay aberya. So nibalik lang ko tong shop nga og ipalitan. So tara, let's go atong itaod ni. So mga ka-Bling na ano yung motherboard, I mean ang CPU niya ay mo niya tong i-revive siya ay. Guba ni siya board, ang atong gamiton ani is kana lang ang processor. Kuha na to siya processor. Ya kita mo tong hard disk kanina. Kuha na to tong hard disk nya. Nasad ko'y spare parts diri nga SSD ato sang iilis ang SSD for booting purposes. So simple na kaniyang process ani is ato ning tangtangon ang guba nga motherboard. Ato ilisa ni siya bag-o. Tangtangan na to sa yang mga screws. So iguman ning tangtang kuha na to yang backplate. Nya at first kwaon sa nato iyahang processor tangtangon need na to ang processor ani natangtangon kay mao na tong gamiton para sa bag-o nga motherboard. Diara processor ay ato sang tangtangon ni siya nya atong limpyuhan kuha na to iya itong nigahi nga thermal paste unya ato ni siyang butangag bag-ong thermal paste kini siya atong kwaon tong mga nigahi kay kana man siya basin mausay makakos dugay sa makakos unya sa atong overheating or kanang naay mga malfunction niya later on nga ma-encounter if di na to kwaon nya ako ano tong backplate kay ilisa na tong bag-o nga backplate nga gikan sa bag-o nga motherboard. Ana ra ka simple kini nga motherboard is proven ang tested na jud siya nako daghan kapila na ko ni palit ani nga motherboard. Kini day nga build is for my PC Wi-Fi nga setup kani siya. Ako gipang-revive ni siya kay kitong mga units nako before nangaguba na tungod sa bagyong Odette sa una nabahaan man ko diri sa una niya. Nasudlag dagat na revive rasad nako ang ubang units nya karon ni surrender naman nagkataya-taya naman so maong kining mga na-surrender nga units is akong ipang-revive nya ilista na akong motherboard nya itaod na to ni processor diri karon nya itaod na to ni siya ipilimpyo naman ni siya nya at di na to kalimtan nga igahuman na tog taod i-lock ang processor nya igabutan tog thermal paste mao na thermal paste ay dili sa ni tantong mahalon nga thermal paste igo ra gud kay sangto ra generic nga thermal paste igong dili makakos og overheat sa imuhang unit. Ana ra small amount ra nga thermal paste mas scattered ra man siya igday yung paslak sa ato ang processor fan nya igtaod sa processor fan ay kalimot og lock kay matangtang niya ni siya kung di na to i-lock ni siya inani ang pag-lock ay both sides is na i-lock nya nasa siya i-lock I mean clip both sides niya nasa i-lock nga itom imora na siya ibaling sa opposite side. Itaod na to ang iyahang processor, kanang processor fan ngadto sa iyahang socket or processor fan or CPU fan. The same ra sila. Butang na to sa iyang socket, sa iyang processor fan nga CPU fan nga socket. Ikaw man ani is atong itaod na ang power supply diri sa casing. Kay di man mo dagan ang unit if wala ning power supply. Mao man ni ang gahatag niya og kuryente sa tibuok unit. Ana ra, taano na screw ra ka ginagmay gud. Nya mag-screw ibalik na to butan na to ang backplate sa bag-o nga motherboard. Nakalock naman niya ato ang power supply. Nya ibutang sa nato ang motherboard diaray. Bagong motherboard ni siya. Diarang bagong exceed na motherboard. Proven and tested na din siya. Barato rasad siya. Compared sa uban, almost phase out naman to mga brand new good yun. I mean mga branded
nga motherboard, which is Gigabyte, Asus, sa patong uban diha mga branded, phase out naman sila. Kasagaran akong makitaan is mostly mga Chinese brand naman siya nya. Kining Exceed mao ni akong gipili kay most kana na proven and tested nya. Na ato mga branded kana na mga sikanhan na nakitaan nya. Butangan nato siya og kuan video card nga GT710 GT710 nga kuan ni siya Zotac ang brand name niya. Ang model is GT710. Ikaw man ani pangtaod na to ang mga wires sa power supply para mohatag siya og supply side niya. Pagtaod na to ni mga peripheral wires, which is kining USB slot niya, kini pong audio slot o kining yang mga buttons for kuan power buttons and reset button, as well as with the kuan sad USB slots sa atubangan atong ipangtaod ni siya kay para hamugaway ang dagan sa atong unit niya. Atong sa itaod tong yang HDD LED o power LED. Man siya mga basics nga peripheral wires gikan sa casing. Ako sang gitangtang og balik ang power supply, video card kay maglisod kog taod sa mga wires like sa audio wire o sa USB wire, o as well as kito sang kinisad ay kining reset button, power button, HDD LED o power LED. Maglisod kog taod ani niya kay gagmay man ni siya kayo. Kung na atong video card nga nakaali, lisod jud kayo. Kana jud guys, struggle is real jud. Mao naka-decide ko nga ako sang itangtangon ni siya kay para di sad mahuot ang kamot ig taod-taod. Ya ato na human naman nagtaod ang mga wires gikan sa mga wires nga naa sa casing. Ako nang gitaod og balik ang iyahang video card. Nya diara ang Rasta nga SSD. Ato ning itaod dere, may laing slot siya. Ako nakita which is kanira. Ato ning itaod ning SSD is for booting purposes. Kana ara na rin siya 120 gig. Pwede ara gani 60 gig imong ibutang kay for booting purposes ra siya. Well anyways, naara man to ang kitong installation sa mga default nga apps is pwede ra man pud sa 60 gig. Pero okay sa ning 120. Aynon dako kag allowance. Unya atong itaod sad ang hard disk. Kay diri na to ibutang kana ni siya. Ang purpose ani is for storage purposes. Kana ni siya. Diri na to ipamutang ang mga applications, mga laing installation para sa installation path para sa ubang apps nga atong ipang-install. Since piso wifi ang setup niya, dili man ni siya kanang diskless. Kay kung diskless gasto sa gayo ang build oy niya, kung mga guba dako sa maintenance imong pagabuhaton niya. Kini ako ra man sa diri siya niya. Dali ako ra man sa ga-maintain niya. Nara sa ko dinhi ga monitor kay diri ra man sa ko trabaho kay namos ko home based work niya. Kini siya mga sideline na lang ni siya mo ayo sa tag mga PC. Kini ana di ay i-promote lang sad nako ang akong business. If willing mong magpa-quote o magpa-assemble or magpaayo og laptop, PC, pwede ra mo contact nako sa Facebook, which is Bling-Bling Computers. Nya pwede sad mo comment sa mga videos ani nako nga naamoy concern. Mo sa kong ipamuhat mga technical. Mo quote sad kog mga magmo-assemble sa mo quote sa kog mga computers o mga laptop ngayong gustong ipakuan, tagaan niyo atensyon. Tagaan na inyong gustong paliton dai. So back to the kuan data sa atong video kini. Atong ipang-connect na ang mga wires like sa keyboard, mouse, VGA cable, Ethernet cable, power cable,
para tagaan nato supply or kana para mauna nato ning atong unit karon. Diara niyon. Diara. Exceed ang nakabutang. Kana ni siya. Nakabot na. Since naa naman di ay Windows 10 na naka-install sa ato ang SSD, automatically nakabot ra siya. Ang install lang ang mga drivers ani para mo-compatible sa imong board ang mga previous nga na may ubang drivers ani nga wala mo compatible sa imong board sa imong current board nga kung asa ni gikan ni SSD. Nasay times nga dili sad let's say ang imuhang OS Windows 10 dili siya legitimate kay gikan siya sa lahi nga board, pwede sa nimo i-update ra yang serial number. Ana ra. Kita-kits sa next video. Hey mga kablang.